Butang mga bisdak na ila sa pagkamaisugon ug wala giatrasan nga bisag unsang mga hagit. Sama na lang nining proud bisdak nga lumad nga taga Toledo City nga si Master Sergeant Virgilio Undalok Jr. kinsa usa ka sundao nga nakabase sa Catbalogan City, Samar. Siya ang naghupot sa bagong record nga marathoner kinsa nakahuman sa labing layo og taas nga foot race sa nasod nga gapahigayon sa Mindanao. Ato siyang mas ilaylahon karong buntaga ug serenta ang iyang istorya sa kalampusan. And we have this morning, mga kapuso, sa programa, sakop sa Philippine Army Master Sergeant Virgilio Undalok Jr. Mayong buntag ug maupayhan aga, Master Sergeant Virgilio. Kumusta ug welcome sa GMA Regional TV Live. Pakigreet una, sir, atong mga kapuso this morning. Yes sir, good morning sa atong tanan, labi na sa atong GMA Kapuso o sa atong taga-subaybay sa GMA Kapuso. Mayong buntag sa atong tanan. Sir, una sa tanan, congratulations ha sa imong pagkampiyon. Mindanao Crazy Ultra Marathon 700 km. Agoy, kumusta man imong experience ini, sir? Sir, thank you sir tungod niya na bali sa tinuod lang kini nakuha ni nako tinudanay sir may tungod sa gamay nga siya gikaingon natong pagpaningkamot gyapon nga 1 month nga preparasyon usa mosalang ni usa mosabak niini nga mao nga duwa nga 700 km sir. Sir, medyo layo-layo gyud kay kag gidagan og gilakaw sa maong kompetisyon. Kuryoso lang mi, sir, unsa may nagdagan sa imong hunahuna samtang gikumpleto nimo ang marathon? At gibuhian mi og sa 28 alas 6 sa hapon, no? Pitsa 28 sa June alas 6 sa hapon. So dito sa Davao City. So ang ruta namo paingon diri sa Bukidnon, paingon diri sa Cagayan de Oro, Serdam. Bali sa unang adlaw pa lang Serdam medyo nagkalisod-lisod tagamay kay medyo ulan at gikulbaan pug kog dutay. Usa pud akong gikabalak-an kaya di ko swito sa ruta. So ang ako adto is sunod-sunod or sabay-sabay lang sa ilaha labi na tong swito diha sa ruta. Unsa may sikreto dai, sir, aron mapabilin nga lig-on og magdugay gyud mo lungtad gyud sa marathon? Yun sir, bali usa man gud na sir nga para makapokus og lig-on ang imong huna-huna, kinahanglang relax lang ka, buo ang loob, buot isipan, din lahat ng buong katawan mo dapat ay pagtibayin mo lang, din huwag makalimot sa taas. Unsa og alang kang kinsa man nimo, sir, gihalad ang imong malampuson nga pagtapos sa marathon? Gihalad ako ni unang-una labi na sa akong trabaho bilang isang sundalo nga naka-assign sa 8th Decal at nakabase diri sa 8th Division. Alright, daghang kayong salamat, sir, for joining us this morning ug congratulations ha sa imong pagtapos sa Ultra Marathon dito sa Mindanao. Mga kapuso, Master Sergeant Virgilio Undalok Jr. sakop ni siya sa Philippine Army. Salamat, sir, ug maayong buntag.